mangutana sa kun imong kasaha. Gatuman ba ang Seventh Day Adventist sa pulo ka sugo? Gatuman. Paano masabi? Sigurado ka? Oh. Sigurado. Hindi nga. Mangutana ko nimo kung nagtinuod ba jud ning nasunod yung ning pulo ka sugo? Oh, sige. Kalingawan ng imo Ha. pagsigatid. Klaro na nako. Sige. Number 1 sugo kung nagsunod ka. Number 1 sugo pangit-ngit pero di kay makita imong nawong. Ana ba kay ron di kay kulaw. Oh, sige. Pulo ka sugo ha atong usa-usahon ni gasunod ba mo? Number 1. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas ka nako nagtuman ka ni wala. Nagtuman ko ana. Paano masabi? Sige. Gatuman ko no siya. Question. Na ako'y Biblia nga ang Biblia nga nailugo sa Seventh Day Adventist ang nakabutang diri sa Old Testament nga term Jehovah. Kaning Jehovah mao ba ni ang original nga ngalan sa Dios? Dili na mao ang original nga ngalan sa Dios. Dili na mao ang original nga ngalan sa Dios. Dili na mao ang original nga ngalan sa Dios. Gago! So laing Ginoo ni. Laing Ginoo ni. Kadi man kani maong original nga ngalan, laing Ginoo ni. Og mo hisgot kag ngalan sa Ginoo lahi na naggapo-gapo, Ginoo lahi na naggapo-gapo, Ginoo lahi na naggapo-gapo, lahi na naggapo. Crash, great.